Makapanghinawak mura magdag-iyag bangka diha. Kana. Oh, unsa ta puding tudo-tudo ikaw tagyan ng mga bangka diha? Bali mo na kung gihabwa, katotanan tulo ka bangka. Klaro ha ba kay abi mong tag-iya ka kay ikaw man nagtudo-tudo. Naghabwa lang ko, dili ako tag-iya. Motubag pa jud. Hala, dili ka tag-iya, ibaligya na ng isda diha pagkahuman. Matats, sudan. Kani ato ni sugbahon. Sabawon, siyempre, di ba? Oh. Kulay. Tara. Siyempre, matik na. Nanata sa tumbalay. Siyempre, kaya wala pa na lamas, ato sa napalitan og lamas. Pagabot sa tindahan, gamay lang ato palitong lamas kay pertir mang mahala sa lamas karon. Misabay pod ang lamas sa init sa panahon. Muna, kung unsa ang kainit sa panahon, mapod ang kamahal sa lamas karon. Mao nang isa-isa lang sa atong paliton diya. Okay na, pwede na. Pagkahuman, di na ta maglangan-langan kay naa pa tay trabahoon nga isda katong sobra ganiha nga gihatag. Siyempre, kay ako man na mag-content, ako jud ang mulimpyo na, alangan naman sila. Ay na sige bugot-bot, kay trabaho man nimo na, dalian na diya kay gidusla na ta, kay baguman magkuha pa ko kamunggay. Pag hinahini po tats, basing ka ng kamunggay nga imong gikuha, igo ra na ibutang si mong o lagi oy, ato na nang ihiwa-iwa ng lamas, kay pagkahuman atong ipagawas ang atong bagong gipalit. Maunang bago na kong gipalit, botin, tanawa ninyo. Wow! Siyempre, kanang walay gamit. O diba, nakasulupin pa, mo ng atong ampingan. O nya, pagkataod-taod. Tistingi dobe, kumuandar. Onya, okay. Good. Pagkahuman, ilunod na ng luya og kamatis. Taklobi dayon. Siyempre, automatic na. Pila ragoy sabaw og isa pa bago ba natong butin mo nang kusog ig kalayo. Ilunod na ng isda, paluapig asin, bitsin og alalayg tinangkong. Hinaya kay mga lagpot. Paluapan og kanang sibuyas dahon. Suko man ni siya oy. Kamunggay. Taklobi, ipadaplin, kay magprito patag isda. Siyempre, matik na, pila ragoy pinirito. Pagkahuman, ipadaplin ang pinirito, kay ato tong hukaron ang sinabaw ganyan nga atong gipadaplin. Kay gidusla na ta, mauna ni ang nahimo karong adlaw sa atong giluto. Kay naluto naman na, siyempre, unsa pa ending? Matik na, hab-hab na. Hinahinay kay wala bay tubig sa daplin. Kusig pinirito gamay, pagkahuman, so sa sili og lamoy. O diba? Ana lang ka simple mga tats. Paluapan og higop og sabaw. Solved na. Pila ragoy kaon. Grabe kainit.